Here's our Singapore trip 2025. So since January is our birthday month, so we decided nga mulaag sa Singapore and Kuala Lumpur. And doon kayo nagkainin na-upload kay nagtinapunan man. So mao na ni dumi sa dito kayo mi sa Mactan International Airport nanukan pa Singapore. So 8 p.m. amo ang travel time. And niabot mi sa Singapore by 12 midnight. Exactly, birthday ni JDB. Happy birthday. First out of the country birthday. So padung na may ano sa arrival and very high-tech kayo lang arrival kaya wala na mga immigration officers mo tap na lang ka and then nagkuha pod mi og unlimited pass para sa bus and train kay since nag-DIY raman mi. Silawag ya ha. Singapore. Sa muna mong neighborhood. Good morning. Official day 1. So, ang first na toong itinerary ron is Mamahal. And then, matuog Merlion, Helix Bridge, Marina Bay Sands. Ay, sorry. You're ready. Thank you. So, naghuwat na ta. Narita sa Ibis Budget Hotel. Budget Hotel tata guys. Okay. So, among hotel is nasa Juchia, ito sakto ang pagka-pronounce and gipili na mo na siya kay very convenient kay nigawas sa hotel lakaw lang gamay and then bus stop na. So, na siya diha, dili na may mahago pa o baktas-baktas. Ano be? So, ay tagtuklok. Green one! Mga drante, ginapa! This is our first meal sa Singapore banh mi. So, diri mi na-inlove sa Vietnamese coffee. And then, after that, isakay na mi ang bus padung sa Merlion. So, nindot kayo siya diri kay, nice ko lang bus. Maka-ignorante do siya. And then, padung sa Merlion, di mi aware nga, amo din naugan. Kay, nagugulma pa man mi. So, mauni day siya ang Old Hill Police Station. So, colorful siya kaayo nga police station. Then, baktas-baktas mi nakalabay sa mi sa ilang parliament. No? So, wala mi kibo ana. So, go with the flow lang jud mi. Basta nagsubay lang jud mi sa unsang gidiktar sa Google Map. Baktas-baktas. And then, nakita na mo ang trending sa TikTok. So, trending ni siya kayo nga dollar nga ice cream nga iputos o either biscuit, pan, or kanang wafer. Tilotinaw, ang Vonti. So, ila day ko ka months nga pregnant ana. I think 3 months ko nga pregnant ana. So, kaya gihapon ng lakaw-lakaw, guys. And then, after sa pila ka kilometrong baktas, naabot na gyud mi sa Merlion. So, suskin ko. Tingnan ko suskin ko. Mura mong put niyo natas chukot ka sa naghanang put lagong taon. Ay, bisan asa nang put mo. So, pailin-ilin na lang dito asaptaan ni mo nga. Tamo na nanday siya ang Merlion. Nami sa luyo na kaagi. Grabe ka dakang tao. Then, grabe ka init. So, 101 ba na nga time, but thanks God, guys. Init to siya pag anha na mo bahala kang i-Xiaomi o diba dakan kay mga tao naganganga nga isa pod pa ngangahon pupon halangangan lang para pang picture. So daddy ay kanang napod siya mura og bay so mo na sakbang ang Marina Bay Sands. So nang baktas-baktas mi diha pila na pod ka kilometro among baktason ani layo man di kaayo so from there nami sa tunga at tumipadong sa Marina Bay Sands at to sa at nang pwede naman ta siguro og magtabok ta tumas duol man murang gibaktas gyud mo ang padong sa Panglao gikan sa Taglaran arang layo no mura jud di buntis ang gabaktas sa mga panahon na puting layo and then isugod na siya og Taligsi. So mao ni siya Helix Bridge sa club ang pagka-pronounce bahala mo basta mao na siya and Helix Bridge connecting na siya padung sa Marina Bay Sands. Diba? Ang mga naong. Ang mga naong. So, nisud mi og mall. Diha mi nag late lunch mga 3 p.m. So, nadaha ay food court diha. Food court ito guys. Wiki. So,
Pag nigawas, magdali-dali pa doon sa Marina Bay Sands. Buka, oy. Sabi nga, makakayo. So, ang plano. They're very tall. Gardens by the Bay They're and very tall too. Cloud Forest. Kunya kay nalipat ni sa oras sa Osilisi Skyway. Dapat 4 p.m. na chill man ni sa mag-change itinerary ni. Doon ka lang yung Chinatown instead nga sa day 4 na namabuhaton. Ato na lang yun na. So, ngitatag bus. Nasakay nami og bus. Hindi kayo ang transportation system sa Singapore jud no. Very convenient sa mga tao, sa tourist ug sa ilang mga citizen dito. Nice kaayo. And then very hindot pud kaayo maka-amaze. And then idong mi ani sa Bugis Street kay na mga mural ani isa pud ni sa mga anhaanan sa mga nagitour diri sa Singapore. And then mana nagnorante pud mi ani dapita. Nagdag pa kaayo nga pala sa katuro. Nerante na pod. Nerante na pod ang taga. Yang landag pa kayang 6:46 gang. Alas, Pa mag-sunset. Tugaya mo, south. Lagi. Tugaya mo, south. Yung adlaw ini. Dugay pa takasog day ane. Oh, 7:18 p.m. 7 p.m. 7:18 p.m. Waka. Pero naman ni hapon na ni landag pa kadto. Pata kaniya mo. Oh. Sa Bugis Street ni dong mi og Little India. So Little India din siya kay grabe literal nga Little India kay daghan kay mga Indiano dito guys. So nami ni dong sa Mustafa Center sa atbang ana ang mga barato nga mga pasalubong. So first day pa lang wala namili na may pampasalubong. Unsa naman na. So after ana nangatang na mi og bus kay mouli na pud mi sa among hotel. So pila ka transfer pero okay ra jud mag transfer kay dili ra pud hassle. So ulit na mi and thanks for watching guys sa day 1. See you sa day 2. Bye. Salamat.